Bili na nga fries kung ko naman. Apay inyaman day ta pagkabkabawa mo ma. Apay nagalam day ta kawayan pinukan mo muting aw mulat yung nga kawayan. Kasi karon nga ramidin nga fries. Fries? Arami dong nga fries? Ay sus, nagpigsa nga talaga ti kabaw mo. Apay nga kuwada ta kawayan ta rami dong nga fries al. Patatas ako man nagado dyan eh. Kastoy mo lang may kaskastada yung iwan ko taras. Baka mabalin mo lang dahito. Mabalin mo lang ata? Oo, mabalin ako. Kastoy mo lang kitchen mo lang may patatas na pa. Ay awan, talagang nagkabaw kagaro dun. Ni, pati kawayan nararami dun nga kuan, fries al. Makantay nga taday tanya, ay nga tati itimplamitan. Asay, binulong lang. Richard, Asin ka. Aslak fries. Garo. ang balin ayamong. Palit. Nya pwede pupura mi dyan eh. Ti kaldero tayo, apay pupura mi di kaldero. Ang gabaw ka nga talaga na. Ala. Ni daytan. Kita nyo ani guys ni, ti kaldero may. Garo. Eh, prito ka no dyan ti kaldero. Wala ako. Awanan, ibagam ama no, itaray da ka dyan mental. Gabaw ka mo to. Itaray da ka dyan kwa. 7-Eleven.